So si Kristo sa atong ebanghelyo karon nagpahinomdom nato nga ang mga balaod sa Ginoo mo'y tagaan og priority. Natay mga balaod nga hinimo sa ni Magpapa, nay balaod nga hinimo sa barangay, hinimo sa syudad o sa atong nasod. Mga human laws, doon natay mga tradisyon apil sa atong kultura. Pero kining mga balaod nga hinimos tao, ipasubay gyud nato sa balaod sa Dios. Kaya posible magod nga naatay mga balaod nga hinimo nato nga supak, wa mauyon, wa matukma sa balaod sa Ginoo. So natay gugma para sa mga butang, nunay mga butang atong ipanagiha o sa mga hayop ba nga atong gibuhi. Okay kayo, pero dili ni mas bugat kaysa mga balaod sa Dios. Anang litan, pag-adto na ko sa Amerika sa una, bisita ko sa kong igsoon, nakaagi ko usa ka lugar nga nahibugyo ko, nalingaw ko tanaw. Minteryo dito sa California, minteryo para sa mga iro. Wala karon pa makikita, may minteryo sa iro dito sa Cebu, sa Pilipinas. Kakuyaw, ang ilang gugma sa iro. Kay pinanggag ay naanagoy clinic o naay hospital sa mga iro. Kakuyaw nila. Nay usa ka gagmay iro nga pinangga kay sa ako igsuon sa iyang bana. Nga iyang mga nagtubo nga mga bata, ilag yung gigugma ilang iro. Nya namatay tong iro nga ilang pinangga nga dugay-dugay na to nilang buhi. Nya namatay. Nya nakaabot ko dito, nibalik ko sa Amerika, likod sa ilang bahay na sila garden. Nya, nungutan ako sa kumaguwang, nalagi krus. Nay bundo nga yuta niya, nay cross nga gibutang ibabaw sa yuta. Unsa man ni? Diya gilubong ang iro. Ang akong labi na to iyang kamanghurang anak, mag-adtuan dito, mangadji sa iyang sa lubnganan sa iro. Usa ni ka human tradition na nasugdan sa pipila ka tao, ang gugma para sa mga hayop. Pero dito ko sa Hong Kong, kausa, nandito pa ko sa Pardo pa masiro ko anto nakato Hong Kong unya ang kuan kanang tourist guide namo laki nga nanghambog siya nga kay mga Bisaya mami nga sige siya ani sa Cebu unya nangutana ko niya sa usa ka break time namo kana minyo na ba ka sa minyo na pilay mong anak. Na-impress po ko sa iyang tubag nga, lahi mo kayo. Sa di mami gustong mga anak, kay naamay may iro. Ang iro mo ilang kuyog-kuyog. Sa Domingo nga, wa sila trabaho sila magtiayon, manuroy sila kuyog sa iro. Lipay na sila nga, sila iro. Pero wa yun sila plano nga mga anak. Hasulan sila sa ilang anak, o mga anak sila, hasulan sila. Kaya nagtrabaho silang duha, pinakinsay mo atimas bata nga silang nagtrabaho man. O mga anak yun sila, unya mag-hire po sila o domestic helper. Gasto na po. Alwa na yung gasto, iro na lang. Kaya ang iro pwede rin mong ibilin sa ilang kwarto. Naaman sila condo unit na usa ka kwarto sa usa condominium. Morto, iro ibili lang na binali na pagkaon. Alipay na sila, nga way maghasol nila. Apil na ni sa human tradition sa bantao. Ngasulan sila og mga bata. Bugat para nila ang responsibility kung magisgot o bata. Pero kung iro lay buhion, malipay na sila, kunya dili kay bugat ang ilang responsibility. Pero na-transfer ang love for animals, nawagtang ilang love for human beings. So, nangausap na i-shift sa planos Ginoo para sa kalibutan.
Mo nang niingon ang Ginoo sa first reading karon, naghimo siya tao, human niya himo ang kalibutan. Giandam niya ang mga tanom, nanay mga hayop, ug makaon ninyo ang tanang matang sa mga tanom, ang mga bunga niini, ug ang tanang matang sa tanang klase sa hayop. Gibuhat sa Dios aron makaon sa tao. Niya, go to the world and multiply. Apil ni sa planos Ginoo. So giputol ni, giguba ni, ginahinay sa daghang mga tao sa lain-laing nasod sa kalibutan. Gani, doon na mga balaod, nga supak yun sa balaod sa Ginoo. Ang balaod sa daghang mga nasod, nga ang puros laki, puros na ang pwede nang magminyo. Kaslo na sa sibil. Anapoy pipila ka mga Christian churches nga mukasal pod o puros laki o puros babae. Adi gini mao ang planos Ginoo. Giusam, go to the world and multiply. Saan mo na pag-multiply ang puros babae o puros laki? Manang dunay shift, dunay pag-usab sa planos Ginoo para nato kay mo insister ang tao sa iyang gusto o sa iyang plano. Muna mag-igsunan, daghang kay mga nangaguba nga mga balaod sa Ginoo kay dunay tao nga mo insister sa iyang gusto. Ang litan sa gospel reading, gi-accuse sa mga Pariseo o mga magtutudlo sa balaod ang mga apostoles nga nangaon og hugaw kamot. Lagot yung kay sila, suko kay sila sa mga apostoles. Kay wa manghunaw sa saktong paagi. Ang ilang paghunaw, buog tubig diri, padung diri sa pulso. Nya lugod-lugod ana. Nya human magbuko na pag tubig gikas pulso, padung na pustumoy. Munay sakto nga paagi. O diretso lang ka panghunaw-hunaw na. Ana nakasa na ka, diretso lang ka kaon, nya waay klaro ang pagpanghunaw. Stricto kay sila ani. Pero ang gugmas ginikanan pwedeng mausab. Nay nakasa unya ilang dauton, ilang tamayon sa mas mga apostoles nga ilang nakita nga wa manghunaw, ilang gitamay kay nasayop. Dunay laki o babae na involved sa extramarital affair. Ang laki minyo nanguyab, nangabit og laing babae, nasakpan sila in the act of adultery. So ang ilang balaod nagingon nga kining bayhana patyon pinaagi sa pagbato, stoning to death. Ang laki di nilabdan. Ang babae nga na-involve og minyo, o minyo ba ang babae na na-involve og laing laki, kining bayhana batuon hangtod mamatay adto sa public place. So silang tanan nga mga silingan magdag mga bato, tabangan lang bato hangtod mamatay. O kila nila patyon ang nakasa. Dili higugmaon ang nakasa. Nga apil man as planos Ginoo nga ang nakasa higugmaon. Taga kahigayon na mausab. Ang history sa mga Hudyo, pagkadaghan sa mga sa ilang nahimo batok sa Dios. Sa 40 years nga sila dito sa disyerto, kadaghang higayon nga nakasa sila. Nag-worship sila mga idols, kaya nasunod nila sa mga Egyptians. Pero bisag nakasa sila, gikastigo sila sa Ginoo, pero gipangga gyapon, gipasaylo sila. Pero sila, kung makakitag na niya sayo, maglagot sila. Panghunaw lang gani. O di makahimo ni sa sakto pagi, masuko sila. Sawayon, dauto nila. Ang uban patyo nila kinakasa. Gani si Kristo. Ilan ang gisugdag plano nga patyo nila. O napatay yun nila si Jesus. Mao ang human tradition nga supak sa gitudlo sa Dios. Munang kinahanglan kita magpahinumdumay sa usa nga ang gugmas Ginoo ang iyang balaod
mahimay mo sa punta nga atong brand of love. Kung dunay nakasa, dili nato dauton, tagaag chance nga mapag-o. Karong 21, na naputay grand confession, manghangyo na puta sa atong pamilya, balik untas kumpisalan, kay puros man ta nasayop. Kamong mga ginikanan, kung dunay mga anak ninyong yaw-yawan ninyo pirmi, kay nasayop pirmi, dasigan ng anaka nga mangumpisal. Kung kamong mga bana, kung naay mga higayon nga nasuko mo sa inyong asawa, kanang asawa nakita niyo na sayop, pabalikas kumpisalan. Kung kamusang mga asawa na mo'y banang tambaluslos, ay nagyaw-yawi, dadaa sa simbahan, pakumpisala. Imbis magsigit ang kasuko, arita sa gitudos Ginoo, conversion, nakasa nga magbago sa iyang kinabuhi. Pagkanindot kung ang gugma nga atong sawan, gugma gyud base sa gugmas Dios alang nato nga nangasipyat sa makadaghan. Ang atong pagbati sa mga dunay problema, dunay mga balatian, atong tabangan sa pagampo. Sama karon nga nag-ampo ta alang sa mga masakiton. Kada adlaw nag-aurora ta, kada adlaw nagsimba ta, giapil gyud nato sa atong intentions ang mga dunay balatian. Imbis mahimot ang dugang problema nila nga dunay sakit, kita unta mahimong panalangin alang nila. Kita'y mo adjust. O dunay mga saputon nga masakiton, kita lay adjust. Kaya tiguang na siguro, grabe na iyang sakit, in pain siya, wala na klarong katog, kita'y mo adjust. Kaya usan ni kagugma nga atong kisawan gikan sa Ginoo. Gugmang way sukod. Kagabi dito ko nagmisa sa Lower Sayute. Nagsugod ng misa, niabot ang usa ka siya nga mo recline ang naglingkod, naagi dadon ining masakiton na naagi masakiton nga gipahigda dito. Unya nag-ana siya ka lingkod dito, niya sige un tutok naikaw ang tiguang nga babae. Unya di kay ko kaklaro, pero nay sumpay diri sikong tutok kuan ni hub naisis di ay ang iyang ulo diring dapita sa tuo, unya ni burot duha na kao pagkadako sa pikas nga laing duha na kao ang usa na diri. Pag humas misa nag-pre-over ko nila ug ang katapusang gi-pre-overan ako katumaong babae na siya cyst. Nag-laboratory test na sila, na dili biopsy, dili man cancer. Ipaadto nila og EENT, kay posible nandapita diri na sakit. So ipa-check pa to nila, ipa-review pa to doktor nga dapit sa dunggan siguro tong burot atong dapita, pagkaluoy. Pero samtang nag-pre-over ko, magtabi-tabi ko. So, mukalit lang katawa, mukalit lang smile ang masakiton. Igo kanindot ni mo, sister. Kaya bisag nakay sakit, smiling ka sa okay raman padri kay wa may pain, di man painful. Wa gisakit ang iyang niburot nga dako nga So, posible nga assistant to, basig madapat og opera. Pero pagkadako, sayang Pero ang nakanindot, giatiman siya, gipangga siya sa iyang mga anak ug sa iyang mga umagad ug sa mga apo. Bisan ug grabe ang iyang sitwasyon, nakita niya ang kagaan sa iyang dughan, kay gipangga man siya. Ang mga anak nga iyang gihaguan, pagpatubo sa gagmay pa sila, gipa-eskwela niya mga anak. Karon ang mga anak na po'y nagpangga sa ilang inahan. Mao ni ang planos Ginoo para nato, di nato ni usbon. Dili ta mo ingon nga mas pinangga natong iro kaysa atong anak o sa atong inahan.
Daghan kay matag iyang iro, masuko ug bunalan ang iro. Pero ang anak, ang ginikanan, singka-singkahan lang. Nabali, mas pinangga pang butang, nawagtang ang butang, nawagtang ang cellphone, di katug. Sige ka, asa mo itong, sige kasuko, gisapot. Kay nawagtang butang, nasunog bang balay. Pero kung dunay masaag nga anak, dunay masaag nga bana o asawa, singka-singkahan, buang ka, mas mag-uul patag na ibutang mawagtang kaysa usa ka bana, usa ka asawa, usa ka anak nga nasaang. Di ta may mutang o naibutang na nawagtang o naguba kay pinangga kay nato. Pero kung dunay nasaag nga membros pamilya, di kay ta makugang, di kay ta mag-uul, ato pang dabu-dabuhag kasaba. Human tradition nga nasupak na sa planos Ginoo para nato. Bisag makasaang tao, naagya po siya dakong pili at tubangan sa Diyos. Unang kita musunod yun sa panglantaw sa Ginoo para nato. Nga ang tao nga pwedeng makasa, di yun nato undangan sa itong pagigugma. Magiyahan nato ning nakasa nga mubalik sa sabakan sa atong simbahan. So inapunta nga kining atong pagnovenas malabirin. Usanay ka nindot kay magpumpahinumdum nato sa atong gugma nga way sukod. Sila nga nasaang spiritually sick, masakiton sa kalag, ato gyapon higugmaon, ato silang ampuan. Ang mga tao nga physically sick, nagsakit sama ni atong taga lower sayute, nga pagkadako sa sumpay sa iyang duha na kao ang atong makita niya. Pero pagkanindot sa iyang sitwasyon, maka-smile gyapon, makakatawa gyapon, kay naa may gugma sa iyang kaugalingong pamilya. Ang mga anak, bisag naa sila sa kalisod, kabus ang pamilya, nangita pa sila paagi nga makaadto og doktor para ma-check up, pero maglisod pa sila travel, matud pa sa Limites dito, kay kanang malipong siya, o kanang dugay siya nga, kanang mubiyahe man siguro, murag malipong, iko ayaw lang pasakyan na siya og auto o sa banga, adtuan lang ang barangay, manghuambag ambulansya, nga mayong pagkalingkod niya dito o higda ba, madda siya sa usa ka klinik sa IENT. So ingon ini ang atong padayunon sa pagpahitabo nga masubay gyud ang atong kinabuhi sa gitudlo sa Ginoo nang pagtuo nga moy mopasayon sa atong paghigugma sa mga physically sick o sa mga spiritually sick members of our families and of our communities. Mutubo gid unta ang atong pagkasimbahan nga dunay concern alang sa usa-usa. Panindot. Ginoo